kumpare. Ang mga amigo ni ay nalimot ko. Kumapit maabot na ba din ako kumpare kay inigminyo nako. Sila may mukugos ako ang asawa sa akong umaabot nga anak. Kumpare na mi ano tolo. Madayon na gyud ang amo ang panaaran sa gagmay pa mi nga kumpare mi pero kanang duha. Wala la kay bawo nga kanang akong usa ka kumpare. Isot na nya nagtagay sila. Aw. Yun ani ako kabuhaton. Isigwa ko sumila. Dadlok na ko rin dito. Inom ko, uman, istorya. Siyempre, huwag na inom. Nangalam sa ginagladaan niya. Lagi na sila pulutan. Kaya ang pulutan, mauman na siya importante sa tagay-tagay. Haron ta malipay. Na ubanan sa mga istoryang ginagmay nga dalang pagmahay. Bisin og butbut nga dako, mahimong gamay tungod sa tagay. Balita ginako, bisigwa ba ko kainom ay. At tuon ako na akong amigo. My friend! Ina na ba may maamat na lami at buang grupo ba sila magtapong ba? Kita ni tagaya sa lubeg, baro gumagani ba? Sa pobre lagi kita ni ba? Ang sabi, importante nga natin lami sa. Ang importante nga wa na sa gulat atong abay-abay katong di ka mamuamot ba niya. Usa kay mo inom. Ang bini importante di hagol nga wa to siya kay kung naa to siya, magubaan ato ang imahe ug grupo na to. Kay di pa ka mamutampo, natututong sa ba? Baka mamutampo. Kusog kay may palutot, pulutan. May pulutan niya, kusog na kay mo inom. O mao na kay bima niya. Ang ato adto bay nga ang tagay nimo ikaw ni sa baso. Ang akong tagay ako lang gihapon. Yang imo sad. Wa tay tagay lain. Wala tagal lain kay Listen kayo. kita ba nagtampo-tampo na 120 ba na, tag 40 ba na. Wa ka malimutan eh. Imo na. Ako ni. Ay mo na anong sabi taw. Right ting upawan ni. Oh, naupaw ko na sa bright. Kini mga upaw, kini upaw ba? Kini mo upaw ba? Ang utok ni bright. Abay, nanubra. Jo, timo Jo. Mo pa yato ba si? Bukosong ba nato ba? Ayaw na to na. Ayaw mo klaro to nga pagkami ko. Kisko to magkanang tao nga wa imo natampo na to. Magsiging kag problema to nga kaya. Ay, isgutin ng tao ba yung why natampo na to ba? Yan talaga ang matampo ato ba? Problema lagi apon, may iba na pala itong inom kayo mo. Kung ngayon itong mabuto siya, kung ngayon itong pulutan. Nga di na ba ka mamuhatag sa 20 lang? Ikaw, magkakaligo ya. Magkakali, lao ya. Sagrado ba nang manaw ba? Basta manaw nga ko nga di ba? Ano manaw ba daw? Bay. Minsan, tamo ra magkag di ka babata noon. Sukat sa unang panahon. Karon ka nagkabalik-balik na tapok-tapok. Doon nga karon, ningari ko kay nakahiring ko gamay ba nga. Dasan mo yung mga kalingawan gamay sa patis taga-tagay. Kababata ni mo ba? Dili sila kababata na sila. Ikaw bata kay gono kinahon ko. Nakainom ko na. Kababata man sila, sila kapit-kapit sa kahoy. Nalimot mo na ko unsa may pare. Ay mo na okay. Nakala istorya na no. Kapalo ko kay nunon ka. Di ba amo kay kapit mo kay ang yan na murag tarsir. Ngay ikaw sa burong boy. Ayo pa yung nana. Ina mo sa ikaw. Ari amo ti kay ni. Ay kabala ka karon. Moamot ko kay. Wa pa mo kay inom. May inom sa kana. Ay, bitay kami. Oh, kung Diyos mo santo karon ka rin tamo moamot siya. Moamot ang istorya. Ay, unya na bay. Amo, nakainom naman ka. Lagi kinom na amot. Ako mo pala itong usap pero kailangan dapat ganihan mo tulo mo. Gipantong mong kwartahan res mong lugar. Kung pulutan lugar dari yan sa amis. May sikret ko. Mga ayong pulutan lagi mabot ito hana lagi. Ate sinobay. Nagtapo-tampo mo ginig ka 40 kaya para makabot lang si 20. Iwa may laing kwarta. Mangita nung kagpulutan wag kay kikitampo sa gamay. Mao di klaro. Pastilan. Bebe, mangita magigag pulutan bay. Beti gay mi simong tampo kay kami mamudugan. Atoy pulos pulutan. Okay. Kami pulutan man. Sulti. Awa ko wa magani ko sinilas kay. Buat sa toy kwarta. Puno-pulutan. Kaya mo kabiro sa. Haman, Wa pa kwarta. may magaling kayo. Kani na yung palit at bir. Kini raga. Ang pulutan. Ikan na balas mo. O sa may pulutan ako ng kwarta. Simple ra na. Saan mo na? Saan man? Ganang lagi mo tik-tik. Titik. Ay, ano di ka ba? Ayun, pumis mo. Iligot. Saan na yung mo pa niya matulog. No.